Hello guys, good morning. Anana sa tadiri sa atong kamutinhan, atong gunahan. Kay para pagkatayan. Wa ang sagbot atong gunahan. Nawara guys atong kamutinhan. Ibaga na guys. Ito ning kuhaan sagbot diri. Kunin ko ang sagbot diri kay para limpyo tanawon guys. Sugdan tunig sayo. Ningaw sa gayo kag guna-guna ka diri kay nay dagang mga langgam singog sama karon mandungga ni mga tingkarolo. Tong kamuti guys, piti nagbaga na yung maayo. Tanawan nindot kay tanawon no. Murag happy na kay ka magtan-aw ba nga. Nakita na gyud imong kinugihan. Kanang gunahan to para limpyo tanawon ba. So, sayo pa mga guys, mga alas 6 itong duty alas 8 ka dapat ay oras pa quarter to 7 maligo na ta biyahe na ang punta padung duty karon kay taas pa ang oras minuto na sa to di masayang atong oras ba natay nabuhat inalan na time management pa adios na nindot makitanawon nga puro sa gikamuti mo makita way mga sagol nga sagot samahan niyo padak din pa okay. Kuha na. Sabay na lang. So guys, nangatkat na mong kamuti guys. Oh. Ato ang batong awa na. Katay na gisag mayo. Okay guys. God bless everyone.